hilin eh. Nade ko order nga ako ron. Kanang suman Philip. Tapos pinakalit nga. Kaya mo kung dali. Kung dali ako yung suman ron. Kaya nga, alam ko sa mga buwak na ha. Malin kaya ako stuck na daan nga kuan. Philip. Nga dati ko doon. Nakabinong imok bulato. Ano kayo, pag-dilibi sorry jud na pansin kaya na dito ka na humuan maguling ka suti anda pa ko lubi kaya udo dito orar panal o daawada hindi pa ko maikag sa malibaran maguling kayo dengan ngawamuan kahawag ko ano, dali ang sutin sa diirong ito narap tilang isa ha tapos na ko kabidyo ganyan pag kudkud kay patay ko sa mga paradyo patay nakadakon parang napansin niyo tanam is ni nga suman tanam is lumayan diyang order 50 na kabuok pero ito na nahimuan galing kay Looy man buka na naman ako so kapag TV na na eh A few moments later. yung manong buntag Domingo magkatuday ko sa order ng kuan karon ng pansing isang order kadong mis ila karon kadong mis ilang bahay kay excited di sa magpa video ko no kaya makitaan ko siyang anak to as gawas si Francisca Antipas Muring. Anak tang ulang sila sa hugaw na. Hugo na. Hugaw. Na. Ano pansing lagi? Ha, sing. Kailan pansing luloy? Mamang gambil? Lagi. Asa man lang balik to gyapon sa na? Ito gyapon.
Storm, katangkis kasada, mura po. Kabang. Storm. Pinaalis ko pag hapon ng hindi. Graduate na sila. Kaya nakawin kay ada sa yung break. Lipod. Magalita. Break. Kaya. Lakaw sila ga-size media. Kalban sa mga takubod. Hanip na kamang karsada. Ani, taman na ni datos. Aw dah dari taman. Aw datot ay. Agamo og mahaman ngali na putong amo ato sa babaw. O ano sa apak ha putong mahaman. Lumis, Sunny Brook me padong. Katunay ning ingon sang vlog nga ang kada baryo kuno mag-video ko nganlan kuno naara mo ko sa amo wala bay Miss Baying Mayor. Mayor Salir Mayura. Dalang bahay na dapit na. Tanah. Bahay na may bahay ni Mayura. Mazalan nilahan silito. Kani nalanisuan anak ni Margarito Akanso. Katingga na sauna audit kasada din kasada sauna lapukan pa ni kami pa estudyante sa kami pa estudyante sauna kaning lugar hawa pa ni mga bahay na karon na bahay na kada dari na bahay des mga kumuas dari niya murok ni Bonifaciagi no gawad taon sa unang lugar hawa taon ni kabay-bay. Dagan to bisaw na manguli ganit mahadlok mi. Gawan mi kasilungan. Karon ana, mura na pug syudad. Kaya mo biya masanan sa unan agi hapon. Kaya ko sa ora gini sa unan. Na bay ni Migila. Isong puloy. May puloy ni abot. Bot ang puloy. Kaon lang ito yung mayo muli. Video call me. Wang to. Ano miss ko an. Airline na ni. Airline. Alis mga renews. Bahay nga karaan anak niya higaw din news ni gagaw sa ugangan mata siya. Uy, condolence di ay namatay si Ulino long ayo pilid Kailan. so mama manghud Harapin. Manila Skugyo. Condolence na lang sa Ayuban family nila Marlon. Sa Zoa? Buwan ako sa Marlon. Suuntong padudoy, suunas mama, suunas may ali, suunas insiristika,
Aning. Na may nabilin. Turning na lang may nabilin siguro. Si May Ali. Juga. Dari na bahay ni Ate Pura. Pura murag na. Lar. Namin sa bro. Kliko na nailasir agad. Napa silang bahay ni Tata. Anak Digning. Dahang mansyon. Laos sa merkado kay ang tas mama. Sunnybrook Elementary School. Alicia Central Elementary School. So nila tukloy dating dahan Ma'am Kuan God. Kami kita. Lagi. Usog lagi ng hid. San Francine ron, nakaw na ron. Nagaganan po sa sa una. Huwag po ni nausog. Huwag nga tos babaw. Kani agyana og na po ni sakto tang agyana. Ano mula ni mag agyana ani. Pwede ura. Larimon. Mo din yung bahay ni po Andrea. Sana kayo nagparin din daan eh. Mas Andrea sa una. Bahay na Tita Digning Musula. Siguro tao kasi nang huli lagi di ay na duhay lang sakyanan. Karek ang alin. Sunan. Kali na ng pansing. Nami na bakay tao. Lakan pa sa padlakan pa sa kandado. Ayo! Uy, iro. Nang! Saka no? Abri lang. Abri ka. Abri na. Abri sa. Abri ka din na unay iuban si Sira Isa. Oh, tsaka na, Laura. Tsaka grabe ah, good morning. Oh. Ano nang pransing lagi? Pransing? Kaya ng pransing luloy? Mamang gambil? Lagi. Asa man lang ba? Ito gyapon na? Ito gyapon. Storm katangpos kasada mo po kabang Storm. awis ka paghapo lang hindi graduate na sila.
nak tu ke? Ada sign yang break. Lipod. Di magdalita. Baka do break. Kaya. Lakaw sila ga-size media. Sekali bandang mga takubod. Hanip na kamang karsada. Ani, taman rin ito. Aw dah dari taman. Aw dah tuti ay. Agamo og mahaman ngani na putong amo ato sa babaw. O ano sa apak hapon to mahaman. Lumis Sunny Brook mi padong. Katunay ning ingon sang vlog nga ang kada baryo kuno mag video ko nganlan kuno na ara mo kuno sa amo wala bay Miss Baying Mayor. Mayor Salir Mayura. Dalang bayan ay dapit na. Tanah. Ay nagbay na. Nagbay ni Mayura. Namazanan nilahan silito. Kani naniskuan. Anak ni Margarito Akanso. Kaning na sauna audit. Kaning kasada din kasad sauna lapukan pa ni kami pa estudyante. Sa kami pa estudyante sauna kaning lugar hawa pa ni mga bay. Na karon na bay na kada. Dari na ni bayad sa mga kumuas dari niya murok ni Bonifaciagi no gawad may taon sa unang lugar may taon ni kabaybay ang idagan to sa unang manguli danit mahadlok mi gawan mi kasilungan karon na mura na po siyudad kaya mabiyabasanan sa unang agi hapon kaya sa unang agi sa bay ni Migila isong puloy may puloy ni abot bot ang puloy kaon lang ito yung mayo muli bujukol mi wanto ana miss kuan airline na ni airline sa mga renews ang bahay nga karaan anak niya hingaw din renews ni gagaw sa mga ugangan mata siya oy condolence di ay namatay si Ulinulong ayo pili di ay Kailan? so mama manghud Harapin. Manila studio. Condolence na lang sa Ayuban family nila Marlon. Sa Zoa? Iba na ka Marlon. Suuntong padudoy, suulas mama, suulas may ali, suulas insiristika, aning. Na may nabilin, turning na lang may nabilin siguro, yung may ali. Dari na bahay ni Ate Cora. Cora murag na. Yan. Nalamis sa ni Brook. Liko na nila sir agad.
silang bahay ni Tata. Digning. Dahang mansyon. Laos sa merkado kay Ansas mama. Sunnybrook Elementary School. Alicia Central Elementary School. Pasod nila tukloy datindahan ni Ma'am Kuan God. Lagi. Usog lagi ng hid. Isang prancing ron, nakaw na ron. Lagyanan po sa sa una. Lagyan po nila usog. Mga gatos babaw. Kani agyana og na po ni sakto tang agyana. Ano wala ni mag agyana ani. Pwede ura. Larimon. Mo din ng bahay ni ko Andrea. Sana kaya nagparimo din daan eh. Ay, Andrea sa una. Ay. Nabay na Tita Digning Hansula. Kasi beritahu ako sila nang uli lagi di ay na ano lang sakyanan. Kare kang alin. Sunan. Kali na ng pansing. Nami na bakay tao. Lakan pa sa isang padlakan pa sa isang kandado. Ayo! Uy, iro. Nang! Saka no? Abri lang. Abri ka. Abri na. Abri sa. Abri ka din na unay uban si Sira Isa. Oh, tsaka na, Laura. Sa grabe ah, good morning. Oh. Mo nilang bay na. Iro. Alaming sidang bay. Siya ba ni mo nang? Siya mo ban? Sumangin mo siguro ka? Di mo inong karaan. Takban ko. Takban ko si mong inong karaan. Sa grabe ko pa ha. O ipa na ipakapin. Dahil na kong ihap-ihapin nagkuan ako. Asali ka pa dong. Yung admis pilar lagi. Sabi sakyan ni mo. Ano ko? Lakaw sa Marisol. Sudok ko siyang bay nga karaan. Kinsa? Kani himong bay. Ano man? Sa kanyad to pa maling baga. Yung mga antik gani. Antik ang nagpado. Antik ko nung pagdunay. Mga antik bitaw. Piki lang yung mga kao. Kuhaan ka dani? Ha? Kuhaan ka? Kaya magbukuhaan, magbatas ko. Ano? Mamustura po kung siya. Sa gwapa na. Sorry, Sili pa gwapa. Awak manggipon magbinsag-usab. na ako na mga asawa na 50 city ko. Uy, kinsa man ron? Ang buton bahala ko mo diha injo ana injo. Tagaan ka?
Ang gingan tagayra ko. Ano pagkakas? Basta kayo na ipakabilaning na po kabuk. Kana pod. Ikaw man. Yung pag-order kag bingka nga uhay itong bingka. Kay order po to. Nabuang na ba niya ang lip shiner? Mo na pa yung mga sawa. Kay si mapagwapa. Pagwapa ko nila. Sa haraman ng kagalingon og sa mga anak, mga apo. Bitaw, sir, kung mga anak o mga apo. Magpagwapag lang tao. Pagwapa ko para sa Ginoo. Daghan mo lang anniversary ninyo? Sakto ni ahang pagbutang ni ahang. Ako po itong pungutan. Nga di mo ko tigpangana. Di magpukutig ingani ka nonay. Pwede ko pasuhay nga na. Sa galing. Dado nilimutan na nang? Oo. Sabay kan ang dana. Ang magpigi ka sa Amerika ang mangkuan, speaker. Pero Pinoy. Dami Di mo po. maghanang gilamit. Maraming gapon. Maraming tinimplahan. Kapag ang kwarta na to. Ipalito nagsudan sa mga tiguwang o dayapir. Ahang May kuan ron. mag-papers ng Ariston. Si mong ijaan. Kasi, Amo marong kuan. Relibuhon. Atuon pa ito na nga. Pangahudan pa. hindi ra. Bisag gigukod kag laga. Hapon man aga mo. Sinudan tayo diyan. Hindi ka na hapon. Di pa na. Wala man ang mata. Pareha daring ahang mata mo ingan ang doktor pag-opera. Pagkagamay ba ning mata ha? Ibrana niyo mata. Ano? Kay? Sa? Saan ka nagpa-opera? Itong bana ni Nimpa. Nimpa nga ningning? Cebu. Tigwang itong manang nimpa di ay. Kami kamera. Nakagwapo na magbahay. Hindi Babahay. man kuno na dahil. Majohon po. Pero biyudo ko na lagi. Biyudo na to. Man. Ano naman nimpa? Bata pa man? Asawa nga doktora po. Wala sila magkasilamak. Wala sila mga anak nimpa. Ay, 6 years old na siguro. Kasi predo nga doktor nang. Na nakalimot lagi ko mo na yung sigunangan na ano. Inuko. Protesta. Asa pala nga oras akuhaan ka? Taon. Rekod si drive eh. Higuba sa nagpudyo. Kasi may papuzo dan eh.